Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mibanos niini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo muhari uban sa iyang katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God ug ubos nini ang tulumanon nga consummatum est. Natapos na ang tanan. Mga igsuon, ingnon ko kamo nga consummatum est, kay natapos naman ang mga buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kiniman ang 6,000 ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat, og sa 7,000 ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang 6,000 ka tuig, og ania na kita karon sa 7,000 ka tuig nga niini ang Dios mupahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa tawo ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa iyang kaugalingon ug aron dili na mahibalik ang nahitabo nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mao na kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mayong hapon kanatong tanan, live kita karon sa tuang programa. Ang programa sa The Kingdom of God. Ako nga dako nga pagyukbo o pagtaod sa mong labaw nga magtutudlo. Walay lain, His Majesty Supreme King Philemon Ondok Riambonansa. Siya mao ang the last human flesh of the Spirit of God. Siya usab ang the Alpha and the Omega. Siya usab ang the last Adam ug siya usab ang Christ o Kristo sa bag-ong pangalan sumala diya sa pinadayag 3:12. Mayong hapon kanimo mahanaharing Philemon Ondok Riambonansa ug sa tanan nga mga kaubanan sa The Kingdom of God, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong hapon kaninyong tanan o magandang araw sa ating lahat. Gusto sa Dios nga unahon sa pagpangita ang iyahang gingharian. Mabasa ka na sa Matthew 6:33, apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang kaninyo. Nganong ipapangita man kini sa Dios ang iyahang gingharian, mga igsuon? Tungod kay kini nga gingharian sumala gayud sa mabasa sa Mateo 21:42-43. Miingon kayo didto si Ginoong Hesukristo nga wala ba kamo makabasa sa kasulatan nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kini nahimo nga bato nga sa pamag-ang og makapahibulong gayud sa atong mga mata. Busa nag-ingon ako kaninyo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga makapamunga sa mga bunga niya. So mao ni ang amo ang ginabalik-balik sa pagsangya, mga igsuon, kining Kingdom of God, kay mao man gayud kini ang dalan ngadto sa kaluwasan sa tanang mga tao. So muna nga kini nga gingharian nga buot sa Dios nga ipauna, tungod kay kini nga gingharian gihatag na kini sa usa ka nasod. So nasod ang gihatagan sa maong gingharian nga wala gayud magadawat ang mga tao, tungod kay ang mga naandan nga sa mga tao sa ilahang gingharian naa gayud anang ibabaw sa kapunaw-punaw.
So didto mga igsuon, daghan kayo ang dili motuo ni Kristo sa Israel, mao na nga iya gayud kanang gikuha kanang kingdom of God o gihatag ngadto sa usa ka nasod. Kay daghan kayong mga Hudiyo nga dili gusto nga siya maoy mohari didto sa Israel, nga unta siya maoy hari didto unta sa Israel. Apan ginasalikway hangtod nga gitamay, hangtod nga ilaha gayud nga gipatay ang maong Jesus didto sa krus. So muna mga igsuon nga dagahan kayo ang mga propesiya sa Biblia nga unta kadang Jesus didto unta mohari sa Israel, wala nakahari. Mao nang iyahang gihatag sa usa ka nasod. Muna mga igsuon nga kana nga gingharian sa Dios gihatag ngadto sa usa ka nasod, og kana nga nasod namunga gayud kana og Kristohanon nga pagtuo niadtong 1523. Man nato gikuha kanang 1523. Didto kita mokuha sa tinudlong panahon sa Dios nga 2520. Og dito ta mobalik sa Jerusalem diin nahuman sa paghari si Haring Solomon 997. Ato gayud kana nga isubtract ang 2520, isubtract nato sa 997, ang tuba gayud yan na mga igsuon 1523. Muna nga walay laing nasod nga namunga og Kristohanon nga pagtuo ni anang 1523 ang nasod lamang nga Pilipinas. So mo na ang among divine mentor, daghan kay mga testimony nganong sa Pilipinas. Nya walay laing Christian nation ni ana diri sa Asia o silangan, mao lamang ang nasod sa Pilipinas. So mao dayon na mga igsuon nga dinhi dayon sa Pilipinas kay mao man ni ang gihatagan sa gingharian. So mana nga kanang Kristo Pilipino na pod mga igsuon. Kung ang Kristo kanhing panahon Hudiyo nga wala gayud gidawat o gisalikway didto sa Israel sa pagbalhin sa gingharian, kung ang gingharian gihatag sa usa ka nasod, kana nga Kristo mulingkod gayud sa iyang harianong trono diya sa bag-ong Jerusalem, Filipino sa katauhan. Mao din na mga igsuon nga natuman dayon tong giingon diha sa Lucas 4:43. And I said, Lucas 4:43, nga kanang Kristo didto nagawali sa gingharian sa Dios sa Israel, wala dawata. Mao na nga pag-abot dayon din sa nasod sa Pilipinas nga diin maoy gihatagan sa gingharian sa Dios, kana gyapong Kristo ang iwali ni ana kingdom of God o gingharian sa Dios. So mao na dayon nga dili bulag ang ilahang pagsangyaw nga kanang Kristo mga igsuon. Mao na nga kanang pag-abot dinhi sa Pilipinas, gingharian lamang ang gipasangyaw, ang gisangyaw sa gingharian sa Dios. Muna nga kami, dili gayud kami maulaw sa pagpahibalo sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Kay maoman gayud kini nga gusto sa Dios nga ipabuhat sa iyang mga sumusunod nga maoy di unaha sa pagpangita ang gingharian sa Dios. Muna dayon mga igsuon nga diya sa balaan nga kasulatan nga mingon nga ang muabot kaninyo ang anak sa tawo. So kanang anak sa tawo diya mga igsuon nga didto unta sa Israel kanhi nga mao sa katauhan ni Jesus, kanang Son of Man dinhi sa Pilipinas.
Kinsa man ang Son of Man nga giingon diha sa balaan nga kasulatan. Nga giingon ni Hesukristo nga moabot katong anak sa tao. Walay lain gayud na nga igsuon ang among divine mentor Supreme King Philemon Ondok Riambonansa. Muna mga igsoon nga didto sa Israel ang kanang Kristo sa katauhan ni Jesus wala kayo dawata didto sa taga-Israel nga siya maunta mo'y hari didto sa Israel. Nganuman tungod kay dili pa man gayud kato maoy panahon nga siya maoy mohari kay ang plano gayud sa amahan himuon gayud siya nga i-ransom sa tanan nga mga kasalanan. Muna mga igsoon nga, but the Christ in the divine Filipino human flesh as the King of kings in the kingdom of God in the Philippines, dili na gayod malansang papag-usab. Kung ang Kristo sa kaning panahon sa katauhan ni Jesus nalansang, kay maumang gayud ko to'y plano sa amahan. Apan ang Kristo dinhi sa bag-ong Jerusalem nga diin maoy gibalihinan ni Jesus sa gingharian nga mao kining nasod sa Pilipinas, dili na gayud kini malansang pa. Tungod kay naay authority by Christ. Unsa man na, asa man na mabasa. Mabasa gayud kana sa Lucas 19:27. Atong basahon. Lucas 19:27 miingon gayud dinhi, og karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. So ingana ang authority of Christ, katong dili nga gusto nga mohari kanang Kristo diha sa iyang everlasting kingdom of God, diha sa iyang gingharian sa Dios, sa iyang gingharian, ipapatay. Tiang mo na mga igsuon, muna nga kung dili mo gusto nga ang Kristo mo hari diha sa harianong trono sa bag-ong Jerusalem, pamatyon gayod mga igsuon. So muna mabasa sa Lucas 19:27. So muna mga igsuon nga dagahan pa kayo mga igsuon nga dili gayod sila gusto nga mga tao nga mohari kanang Kristo di sa katauhan sa among divine mentor Supreme King Philemon Ondok Riambonansa. So muna nga daghan kayo karon nga mga point nga mga parables diya sa Biblia nga Pilipinas gayud ang gihatagan sa kingdom of God. Kung ang Kristo kanhi symbolize as lamb. Sa manang lamb? Kana bang karnero kanang gikuan siya nga gipatay nga karnero. Ang Kristo sa ulahing mga adlaw symbolize as lion. Leon, ang leon sa banay ni Huda. Magahukom, siya maoy muhukom sa mga tao ni adtong dili mo sunod sa iyahang paghari. Katong dili gusto nga mohari kanang Kristo, hukman gayod kana mga igsuon. So ana ang authority ni Kristo, leon, siya sama siya sa leon sa banay ni Huda. Dili na siya katong ilansang pa sa krus nga himuong ransom nga luwason katong mga tao, kundi kanang Kristo sa ulahing mga adlaw sama sa leon sa banay ni Huda nga mohukom sa mga dili gusto nga mohari kanang Kristo sa iyahang
Kinsa man kining mga kaaway ni Kristo? Kinsa man kini mga igsoon? Atong basahon ang Jeremias 23:1-2. Mingon gay dinhi mga igsoon. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo ngadto sa mga pangulo nga magpahisalaag og nagpatibulaag sa katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo ang Dios sa Israel ngadto sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan inay inyo untang atimanon. Karon silutan ko kamo ngadto kamo tungod sa dautan ninyong buhat. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. So alaot gayud katong mga pastor nga nagpatibulaag, yang gipatibulaag ang katawhan sa Dios. Ngano man mga igsoon, mao kini ang mga kaaway sa Dios. Nga dili gayud gusto sila nga muhari kanang Kristo. Nganong nahimo maning kaaway? Nganong ilamang gipatibulaag ang karnero? Tungod kay dagahan kaayo ang mga pastors nga ilahang mga member o mga sheep o karnero nga nagkatibulaag. Nganong nagkatibulaag? Tungod kay dagahan kaayo ang nanagsangyaw nga sukwahi gayod sa gisangyaw ni Kristo ni anang kingdom of God. Unsa man di ay ang ilahang mga gisangyaw nga diha sa kingharian sa Dios ni kabahin ni anang langit. Ang ila gayud nga sangyaw mga igsuon nga ang kingdom of God o langit naa gayud diha sa above the stars, or the other pastors teach also that the kingdom of God is inside the heart. Matod pa daw nila nga sa uban nga mga magsasangyaw nga ang gingharian sa Dios daw naa daw sulod sa kasing-kasing. They are all against what Christ had said that the kingdom of God is given to a nation. So kwahi siya sa unsa man ang gisangyaw ni Kristo nga kanang kingdom of God o langit na aragayo diha sa usa ka nasod. Mao na nga daghan kaayong mga tao nga gipatibulaag sa mga unang na nagsangyaw, dili lang kay mga pastors, mga priests, mga evangelists, mga ministers, even Pope, ang Santo Papa. Tungod kay wala gayud sila nakadumdum o nakatuod asa gayud kanang kingdom of God, asa nga nation nga maoy gihatagan ni Kristo sa iyahang gingharian. Maunang dagahan kaayo ang mga natibulaag nga hiwi nga mga pagsangyaw. Mo na nga amo gayud kini nga itudlo kaninyo ang tinuod kung unsa ang gisangyaw ni Kristo kanhi sa Israel nga ang yang dako og tumong og tinguha ngadto sa mga tao nga mao gayud ang pagpahibalo sa gingharian sa Dios. Nga mao kanay dako nga tumong o hinungdan nganong gipadala siya sa Amahan, mao ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mao na nga gingharian sa Dios ang ipahibalo sa tanang mga tao, apan ang mga nagsunod nga mga magtutudlo o mga priest, pastors, ministers, or even the Pope, ang ilahagayod nga gisangyaw nga kanang kingdom of God naa daw above the stars. Or the other pastors teach also that the kingdom of God daw is inside the heart. Wala. Tungod kay kanang kingdom of God, naara niya gihatag ni Kristo ngadto sa usa ka nasod.